Okay bang mo, pre? Tadi, pre. Ang babae, bay. Ano ba yung diyan, pre? Bakit sa mga mga pre? Nako, hindi ka na pre. Pre, hindi ka madadala ko. Sino magdadala ng results nga may sulod? Hindi ba? Kasapan tang lulagaw diyan pre. Yan na, iuli na nito sa tindahan. Dugay na kayo na ba? Ako kauli. Ikaw, ano may problema ni mo, day? Ha? Ay, wala na yung kuwanan ba? Ay, lagi ba? Ay, pakitang na nga gwapo ba? Sa batra ang Ilan paano na isulod lagi? Dapat ino na yung mga nawa man na isulod. Ano na isulod ba? Ano na isulod? Hey, may pisi pa, pre. Masama naman eh. Hey, wala ka, pre. Dito na dito talaga, pre. Ay, ba? Okay pa ka? Okay, pre. Dito talaga. Guwapa, pre, no, pre? Ha? Guwapa? Guwapa? Puti, nagnaw? Oh, ang ilong pislat kayo. Ay. Pislat o gilong, pariyan mo, pre. Pislat o gilong. Pariyan, mga bata. Gibiyang kagbaan na, mare? Pre. Pre. Away misa kung uya, pre. Uy, maminyo na mo gagod. Kisa na yun ni mo, day. Kisa na yun ni mo. Gapa? Kisa na yun ni mo? Ako'y bahala na mo, mare. Ako'y comfort niyo. Ako'y mare. Ha? Ako'y sige na, pre, ba? Pre. Siat na, pre. Siat. Asa mo na yung bahala ni mo, day? Siat na ba, siat. Ano na yung redoors, eh? Ano na ba? Dagka ba nun? Eh, tamsa, mare. Ano nag-away mo mong bahala ko? Sige. Kisa na yung bahala na, pre. Ano malagang ka? Ano ko? Bante, parang naong ko. Anong bulagan mo daw kagad? Nagubog ta kay gipambulagan ta. Nagubog ta kay bulagan ta ana man dina basta bulagan mo. Ay bahala ni mo. Ako eh. Ano ba? Kontrolado mo na. Kapre. Pre. Kapre, hubog na ta, pre. Dili ko hubog. Ano gawa? Anta na pud. Hey, hindi naman ito, pre. Ay, mare ba? Ay, inom. Kaya mag-ilong ka na sunod. Ito na ba ba? Pre, wala ko mga ito, pre. Inom ito, pre. Ayan na. Ay, mare. Sino mo kaya eh? Ay, problema na siya. Naman. Naman. Kaya nagdungo. Ay! Ano ba? Say? So, nagligid naman mo niya. Ay, gili. Upo. Hindi ko, pre. Ay, kami. Kontrolado na. Gili. Sure ko ato akong uyab bro, nag-away me, nag-inom na pud to ba? Saka to nag-inom, gisa na pud kay kauban ato. Jesus ubos. Ano? Ini na pre. Marag na media, marag. Nei, tiga ba? Awal lagi. Ay! Kauban na mo na ba? Kauban ka niya, hawa ba? Kauban na mo na? Ngayon! Kay kuan ka pa, eh! Mare! Wala ko pa no. Hindi ko malipay yung wala. Mare, tara! Away dito ba? Uno na lang siya. Putas kanto. Malipay ako wala ka. Saan ka na punta, Mare? Mag-inom pa mi ba? Mag-inom pa mi. Daray. Mag-inom pa mi. Mag-inom pa mi. Sabi na ako. Ano ko pa ba? Sige. Ay, sige, magsigma ka kuyog-kuyog ka ng lalaki. Ay, takay. Di, mundang mo. Ay, pre, kontrolado na. Lado. Pre, kino ka pre? Pre. Saan mo na? Pre. Ha? Saan mo na? Saan mo na, pre? Ino mo tagal ba? Ino sa.
Pagpuyo ba? Inom ta mare. Inom ta mare. Mare inom ta ba? Inom ba pre? Inom ba? Inom ta mare. Puyo ba kay ubog kasi. Muna to ba? Wala pang Red Horse dito pre. Inom ba pre? Sila na hindi nakakalakaw. Balik sa amin dito, pre. Pre, awag kami na bahala aning uyab nimo. Ay, kukuha na pre. Kana buang kang botilya pre. Pre, inom ba pre? Ay. Awa. Eh. Inom ba pre? Pre. Okay dire. Ayaw tigig pa anda. Pre. Ano ba? Awa ka. Pre. Ada. Ulit na mo dito ba kay? Na. Ay, bakit sa ba? Buwak ng botilya ba? Kay subuon na ni ba? Subuon. Tama, okay, boss. Ano ba lagi na? Buta na lagi. Ay! Ay, saan na mo na? Ayaw niyok ba? Brad, wait. Ay. Ayaw niyok ba? Brad. Dindog ya. Ay, panghubo ba ay? Ha? Ayaw lagi. Ano yun ko? Palit sa vendors na pre. Pre. Pre! Ibasa naman na mo na, pre. Pre! Ayaw. Awa, kamo ba? Ugwa ninyo di kita inom-inom. Di pa manguli dito. Bye. Kontrolado na. Tangaan mo, pre. Biyaan man mo sa kabutan niya. Sa mga butang na Dito ba? Ay, Uli dito. Ay. Pre. Ay, tagay, pre, tagay. Di na mo ba? Eh, Pre. Red Horse, Red Horse. Pre. Na. ayaw. Ayaw. Pre. Dili. Red Horse. Nagpuyo po ikaw na. Pre. Kapag ka. Agay. Ano? Puyo. Re. Ayaw. Eh, ang ulo napisat. Okay na, pre. Sige, amit. Ikaw, wag kay batasan ba? Ano ilabay man ani mo, pre? Ay gilabay ba? Ay gilabay. Eh, pre. Ay. Ano na, pre? Di mo muli. Di mo muli. Ano ba?